Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Duol sa krus ni Jesus nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, "Babae, ania ang imong anak." Unya, miingon siya sa tinun-an, "Ania ang imong inahan." Sukad niadto gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Dili sayon sa usa ka inahan nga magbarog sa tiilan sa krus, diin ang iyang anak maoy gibitay nya wa gyud masuko. Kinsang inahana dinhi ang mopresentar nga mubuhat ani kay suwaya na tuglansang ang iyang anak sa krus, nya di gyud masuko na Wala. wa gyud atong testingan. Way makahimo tingali ay na man tingali pero panagsa tingali no. Okay ra tingali nagmasakit, mag-apong ka sa imong anak ka masakiton, nasakit og COVID niya padung na mamatay, sige magani tag minatay ana, may man na kay watay kapasanginlan. Usahay gani karon ang anak kun masakit og COVID unya gi tambalan niya pag humagtambal namatay pa gyud, magyaw-yaw pa manggani usay mukiha pa manggani ang ginikanan ngadtos doktor no, ikiha ang doktor kay nganong namatay yang anak. Naiuban karon magsige giyaw-yaw kay pag humagbaksin ningkirig ang iyang anak, aporting lagutas inahan, kalagsik ato akong anak inyong gibaksinan karon namatay na hinon, maglago ta ba? Baksin pa gani na, giayo pa gani nag-injeksyon. Unsa na kag makita nimo imong anak sukad pagyus alas 12 gabi gikulata nagmaayo hangtod alas 9 buntag ilansang sa cross nya sige kag sudong niyang hubuan naman, latigoho naman, papasano na mag-cross, pero wa gyud masuko si Maria. Mo ni siya. Ganahan mong musunod ni Maria? Uy. Aon sa man mo musunod o musalikway sa style ni Maria? Musunod. Kusga. Musunod. Way. Mao na ang simbahan gipistahan gini, handomon gini ang gitawag natog heroic patience ni Maria. Heroic patience ngano man kani manggong patience mao ni kaning pasensya ba mao ni ang motudlo nato nga di ta masuko. Ang impatience mao nay iya siyawa kanang pagkaway pasensya. Daghan ra ba kay mangumpisal ako pa dira no mahurot gyud akong pasensya. Ang pasensya di gina mahurot pero pwedeng ilisan og impatience, pagkaway pasensya. Iya manasyawa ang pagkaway pasensya, iya manas Ginoo ang pasensya. Pasabot si Maria kusog kaing mogamit sa mga grasyas Ginoo. Dili tungod kay kamao kay siya, kung dili tungod sa iyang dako kaing gugmas Ginoo, gamito niya ang produkto ra gyud Ginoo. Kita dinhi sa atong kaugalingon, duha man ni kabuk atong magamit ang produkto sa yawa o ang produkto sa Ginoo. Sa bisan unsang sitwasyon, i-offer gid na. I-offer ba? Nanglitan karon isimba mo. Unsa mang produkto ha inyong gigamit ron?
Sa yawa o sa Ginoo? Kanang pagsimba ba? Sa Ginoo. Ang dili pagsimba, unsa man ang produkto ha? Sa yawa. Karon niya ka sa simbahan, unsa naman sa imo rong gigamit? Ang pagpaminaw sa wali o sa mga pagbasa, kinsa man ang produkto, ang pagpaminaw. Ginoo. Ang dili pagpaminaw, kanang maghuwat lang kag kanus amahuman. Sa yawa. Waro ingon ana din eh. Posible. Sa sunod ayon, ang pagdawat sa pagtulunan. Kinsa man ang produkto? Sa Ginoo. Ang pagdumili, pagdawat sa pagtulunan. Kinsa man ang produkto? Sa yawa. Ni aya po naron din eh. Muna sa atong unang pagbasa, si San Pablo, may pahinumdom ni kisa to yang gi pahinumdoman? Timoteo. Si Timoteo, ningon siya diri, apan kun malangan ako, kining sulata mo'y magtudlo kanimo kung unsaon nato pagkinabuhi diha sa panimalay sa Dios. Karon ba niya naman tas panimalay sa Dios, niya naman tas sa simbahan, unsaon pagkinabuhi nga mao ang haligi o ang sukaranan sa kamatuoran. Nga iya din gipahinumduman. Walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Unsa may tinago sa atong relihiyon na wa gini ma-share kayo. Usahay ra ba ato sa ning taguan. Nagpadayag siya ingon nga tao. Kinsa man ni? Jesus. Nagpadayag siya ingon nga tao. Si Jesus ang pulong og namatud-an nga matarong pinaagi sa espiritu. Ang naghatag niya katarong ang espiritu. Pasabot matarong ang kasing-kasing kay og dili espiritu di man nakakita sa kasing-kasing. Kung kinilang atong mata mao'y mahimog matarong, kaning tanang nagsimba din apil ning nagmisa, tarong kay ni. Pero kaning nagsimba ron din apil ning nagmisa, og atong basihan ang Espiritu Santo. Oh, das mapili rang tarongan yan. Nya nganong matarong man siya? Tungod kay sige siyag tuman sa sugos Ginoo. Ang naas iyang kasing-kasing mao ang pagtuman ra gyud sa sugo sa Ginoo. Matud pa ni Kristo, mianhi ko aron pagtuman sa kabubuton sa kong amahan. Mao bitan nang doon natay usahay tubag sa Salmo. Sa to, mianhi ako Ginoo, aw ani ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong wa mo ka dahinom do mamana na bang mianhi ako Ginoo ang sa ani ako Ginoo mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton ana magitay kanta nang nindot kayo, Lord here I am, di ba, to answer your call. Ana mo na siya si Maria kini nga maong tinaguan, iyan ning gisunod, iyan ning gibutyag pinaagi sa iyang pagbarog sa tiilan sa cross. Nakadiskubre siya na kining tawhana nga akong gianak mauni ang gitaguan sa Ginoo. Kinirong iyang pagkalansang sa cross, kining maong kasakit mauni ang nagtaptap sa kamatuoran nga gusto na rong ipadayag sa Ginoo. Ug unsa may kamatuoran nga kun ang kasakit nato mahiusa nga nas kasakit ni Kristo ug kang sa mahal nga birhen, ang maong kasakit mahimong kalipay. Mao na ilisod kaayo nga kanang diskubrihon kun ang atong kasakit mahiusa sa kasakit ni Kristo, sama nga si Maria ang iyang kasakit gihiusa niya ni Kristo didto sa cross, mao nay tuburan sa tinuod nga kalipay. Sige, tanawa ko nun ang imong naong sa samin iniguli nimo. Nalipay ka ng imong naong? Mayo kayo. Ilahan mo na nimong wa malipay kay magpunay nag-usab sa naong.
O kamong mangusab sa naong, pasabot ana, wa mo malipay sa inyo yung naong. Na, karon ihiusa ang imong naong ngadto sa naong ni Kristo nga nang hubag na, nangagisi-gisi ng naong nga matod pa sa panagnas mga propeta, dili na hitsurag tao ang iyang naong. Nagguba yung maayo tungod sa kulata o mga pagdagmal, giludan pag maayo nga mo pa dito siyuta, matabunan pa sa cross, puno na sa nag-apul-apul nga dugo ang iyang naong, magtanaw ka din agid naong og tao. Gikuno, tanawa ko no tong naong nga, niya ang imong naong ikumparar. Hay may arang-arang ninyog naong. Ha? May na lang kayo ng imong, may na lang kayo ng ako. Nga magpunay pa dyan kag reklamo na imong naong, ika ko na ibutang dito sa cross. Nga samad-samaran kag maayo. Samot na kabati imong naong. Pero si Kristo misugot manggani, siya'y naghatag sa atong naong, misugot manggani nga mabati atong naong, nga naman buot sa gyapon gitabuna ni Kristo nga ang tinuod nga beauty, ang tinuod nga kagwapa o kaambong, wa diha sa makita nga naong, kung dili naa sa pagkaliwat sa atong naong, sa atong kasing-kasing ngadtos Ginoo. Ang tinuod nga nindot nga naong maunang naong sa taong dili masuko panahon sa kasakit. Kay naay mga tao nga gwapa kay tanan, gwapo kay tanan, masuko lang dayon, dali kay masuko, mubati gyud naong. Labaw na gyud og bati kag naong daan, masuko pag gyud parte na gyung batian. Mabitan na ako say magpanagan na kung kasuko hibaw na ra ba ko daa sa kong naong na kustilan. Naong gay nako magtinarong og smile, mura pa mangidi kayo acceptable unsa na kag ako ning isuko mo nang pertig yung kusmura in taos mga sakristan. Inig suko na ako kay porti naman yung batia sa kong naong. Karon gani nga mag-smile ko. Oh, Jesus. Igo-igo lagi tang nakaabot sa first level sa standard. Ang sa may first level nga standard sa naong, naong og tao. Tawag yung naong. Ano ba? Kamo inyo mga naong, ang saman, hay man nga level karon kay kani mga excellent kana man, wow, kana mo ana kita ba? Wow, pero kani mga first level ana naong yung tao. Murag kani ako naong ginig tao. Pero usbang kasing-kasing ang kasing-kasing nimo ma-level na sa kasing-kasing ni Maria og ni Hesus nga mo dawat og kasakit di gyud masuko basta kana imong naong mag-anam gid kanindot, mag-anam og kanindot. Lagi so ayo iguli ron nimo sa inyo ay na gyud kasuko, di ba kana imong anak magsige nagtan-aw sa imong naong, naunsa man is mama anong di naman ni masuko, magsige nagpasiplat nimo wa na lagi magyaw-yaw, magsige ginagtan-aw sa imong naong. Wa ba ka magkusmod ya gasmile ra ka na sige lang duwa dito sa computer, ikaw tagoy-tagoy ra ka ana kanta-kanta, magsige nagtan-aw sa imong naong ay musuko ana nya inig humagkaon biyaan ra ilang kuan diha kinan-an or ibutang ra ngadto sa lababo nga hugasan nya biyaan dayon kay balik gidayog duwa. Sa una mag-ingon ka, kamo mga buangon mo, dagko lang na inyong mga kaon, tapulan kay mustanan, di gyud mo kamo manghipos, di ko mo manghugas diri, sige lang mo anang cellphone, sige ka ana. Nya karon kay di naman ka masuko. Ana, manghugas ra man ka dito, magkatakanta ra man kag, Lord, here I am to answer your call. Ana ba? Mutan-aw na sa imong naong sa una di man naganahan mutan-aw sa imong naong, sige nagdukor. Pus mo nagbayog si kagyaw-yaw asa na mo tan-aw si imong naong, pero ay kasuko li na kamo mga asawa ang inyong bana magsige pagtan-aw sa inyong naong. Gaduda ko ang naong sa inyong bana ang mata ilahos-lahos na lang di na gina mo tan-aw sa inyong naong. Kasagaran gyud mga bana di na mo tan-aw sa naong sa asawa. Katubang pare atong manag-uyab pa ba nga tan-awon jud maayo nya ipaduolin. Na mo na inana kasuway ko na suna yan. Panagsaran noon to. Onya karon kamo mga banag asawa labi na ginang niabot nagtag 30 ka tuig 40 ka tuig mo tan-aw pang banas naong ninyo.
di katuto koy. Nga naman, di batian na ginasaw niyo. Sige kagyaw-yaw, daghan kay kagyaw-yaw diha. Pero labing kay mustanan, ganang hilig kay di jud ka masuko, nya magsige ra jud kag ingon sa imong bana nga, sus napuribahan na gina nako dong 40 na ta ka tuig nga minyo. Ikaw gid ay ang akong love kaayo. Maging sino ka man, mamahalin kita. Oy, magsige nagtan-aw sa imong naong. Ingon gina siya bati man tanig naong ning buang-buang dako, pero pagkabaayo sa giyog batasan, magsige nagtutok, biyaan ba kanina ako, no? O ako ning unungan, pero pagkabuutan sa gidaan, nga mo aksyon na siya, biya, utanaw sa simong naong, din ako kitag ingon ani, mo balik lang siya nimo, bisag bati-bati ng taibong naong, mo balik lang siya. Kaya nga naman, maglisod siya kakitag tao nga mudawat sa iyang tanan nga mga bati. Muna si Kristo karon atong gihandom og maayo, labay na si Maria, kay nagkuyog silang duha nga midawat sa mga taong nagdanamastamas, nagdagmal sa ilang kinabuhi. Gihigugma nila hangtod karon. Kita dinhi pulos ta mga buangon. No, kinsa dinhi ang wagi sa tas kamot. Di lang kani ako modeling lang ning ako, no. Pulos ta sa danoy mga bati tag kasing-kasing. Pero ngano man na kung muampo tas Ginoo, labi na gyud sa atong mga panginahanglan, ihatag man niya. Tungod kay nahigugma, labi na gyud og iagi nato ni Maria. Pagkadaliag yung muabot sa grasya. Kay si Maria, tungod kay inahan siya sa kasakit, birhin sa kasakit, dili siya gustong masakitan ta. Iyang kuhaon ang atong kasakit siya. Ihatag na diri nako. Kay ganahan kay ko ana, malipay jud kong masakitan aw malipay mo, bahalag ako'y sakitan. Ingon ana man ang batasan sa inahan god. Katubitang mangaon misona nga si mama manabo nga nistabuan niya mo palit dayon og kanang karne baka nang bukog mo nilang paliton. Ana, unsay buhatong mama, kuhaon ang bukog kanang gusok ini kaluto niya ang unod bahinon namong 5 ka buok mga anak. Ang bukog tuan nilang duhang papa. Siging higop anang sabaw, bukog ang tua, ang mga unod di agihatag namo. Di mo yung ana day kamo mga inahan mo adto din yung unod, ang bukog atos yung anak. Di oy, nya kanang isda, hagpatan ginang mama sa bukog o naihatag na rin namo kay mabukog unya ang akong pinanggang anak. Natapulan kayo. Kay ang nagpangga lagi bahalag ako'y masakitan basta ikaw malipay. Ingon ana atong inahan. Tanawa karon og giagi nato sa mahal nga birhen kanang atong problema tukod ta nang kapilinha. Unsa may gibuhat sa mahal nga birhen? Gipangtandog ang mga kasing-kasing sa mga tao nga naay pagtuos Ginoo aron muhatag silang donasyon dinhi. Sana usa ni kadakong milagro nganong nahitabo ni siya. Nga in 1 month and 5 days 5 days naman karon gikan at adi 6 days unsa naman taron 7 days August 8 man ta adto ni sugod og announce niya karon September 15 so 1 month and 7 days nakabaligya na tag total nga nahalina na tag 17,217 slots sunan ka na. Pagpagta. Giunsa ni pagtandog ni Maria? Less than 2 months, 17,217 slots. Nya i-times na nimo 1,000. Lisod na Perti ganing hindi man sa kamuingon pero mao lagi na. Nya napagirarabay uban. Ako lang sa siyang i-announce din nga anogon kayo ba naanatay mga sobra na po mo 15 naman tingali na ka claim na to na ay RD Pawn Shop mo itap natser na ay kanang sa ini Palawan o sa Imluilier Cebuana nga di na to maklaim tungod kay why name of sender or wrong ang name sa sender
or ang ako ngan wrong spelling niya. Bisa kung saan na to communicate, wa pa man gini communicate. Ano gon biya na ambot pila sa kay kantidad ato dako-dako sa tingali to og mo kita tanan. So muna kamong nagpadala nga wala pay confirmation sa inyong gipadadaan, wa pa mo tagae nga na-claim. Tiksi lang gyud ko kung unsay sender's name, reference number og ang amount. Kay ug wa gani na dili gani mainsakto, balibaran ta, especially sa RD Pawn Shop. Di yun manegosyate, bisag maghilak-hilak pa ko dito, smilean ra gyud ko sa tailor, maingon ra gyud tailor, di yun mahimo pa der niya, ako nang paagas-agason akong luha ba, ana, di yun mahimo, miss, ana, pari man ko miss, pader kami man say madaot, ana, may masay kayang mo explain, iglakaw na ako, why ayo, ani, ana. Pero, kana, gidonate pa na, ato lasan pangayoon nga, tiksi lang yun ko kay maklaim gina nato ngano man kay mataghago ninyo og donate kasakit na nga inyong gi sulbad kalipay ang inyong gihatag niya ang kasakit nga mabalakat ang di ni mahuman pero basig mahuman gitingali ni kay 12,000 naman lang ato na lang gid tinud-on nya kining maong mga sitwasyon mao ni siya ang gitawag nato og challenges. Kana bang do natay gustong mahitabo o niya dili mahitabo. Ang importante makat-on ta ni Maria di lang gid ta masuko. Niya human og di ta masuko ang Ginoo ipakita niya unsa kadako ang iyang buhaton dinhi nato. Gamay kay ning atong parokya hasta kay atong simbahan mura ra man nig kapilya gamay ra man kay tanan. Pero dako na kainig na buhat, no? Unang haom-haom sa ning atong tubag sa Salmo pagkadako sa mga buhat sa Ginoo. Karon nanatay bag-ong parochial vicar si Father Arnel Ponce atong gidawat kagahapon. Mao na dako na sa ning buhat sa Ginoo nga padadaan ta dinhi og assistant aron padayon gyud ang atong paglambo. Muna ato sa siyang dawaton, ato sa siyang iampo nga makatagamtam pod siya dako nga kasinatian sa mga buhat sa Ginoo. Apan ang ato ra gid aning sekreto mao ang pagsunod ni Maria. Maguol man ta, masakitan man ta, atong dawaton nga di gid ta masuko. Nga sugod karon ang atong buhaton dawata ang kasakit nga way kasuko. Accept your sufferings without getting angry. Ang ako anang term, go through the pain without complain. Nindot kaya na. Usba ko no be? Go through the pain without complain. Mo na gibuhat ni Maria. Go through the pain without complain. Niya makakita dayon ka sa kadako sa mga buhat sa Ginoo. Nindog ta. Mga igsuon, uban sa mahal nga Birhen Maria, mudangop kita sa atong maluluyon og mahigugmaong langitnong amahan og muingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga atong Santo Papa, Papa Francisco, mga obispo ug mga pari, magpadayon sa paghatag og sanglitanan sa pagkatinunan ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nagdumala sa tawhanong katilingban ug nagpakanaog sa atong mga balaod, magtuman sa mga balaodnon sa Dios. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan nining COVID-19, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuog paglaom,
isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagon unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga nagtuo kang Kristo nga mihalin na, makatagamtam sa kinabuhing walay katapusan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Makagagahom ug maluluyon nga Dios, dawata kining among mga pag-ampo nga among gituboy, pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen sa kasakit, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo.